Exodo 34. Ang Ginoo mingon kang Moises, pagtabas og duha ka papan nga bato sama sa unang papan, kay sulatan ko kini sa mga pulong nga nahisulat sa unang mga papan nga imong gibuak. Pangandam ugma sa buntag ug tunga sa bukid sa Sinai, ug pakikita kanako didto sa tungoy sa bukid. Kinahanglan nga walay bisan kinsa nga mukuyog kanimo pagtungas. Walay tawo nga mutaak sa bisan diing bahin sa bukid, ug walay karnero o baka nga manibsib diha sa tiilan sa bukid. Busa nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato nga sama sa unang duha ka papan. Sa iyo pagkasunod buntag, mitunga siya sa bukid sa Sinai, o gidala niya ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya, mikunsad ang Ginoo nga gilibutan sa pangadod, ug nagtindog didto uban ni Moises. O gilitok sa Ginoo ang iyang ngalan, Yahweh. Miagi ang Ginoo sa tumangan ni Moises ug miingon, ako si Yahweh, ang Diyos nga maluluyon. Dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang walay paglubad o matinumanon. Nahigugma gayud ako o nagatuman sa akong saad ngadto sa linibo kakaliwatan o nagpasaylo sa mga sala o kalapasan. Apan silutan ko gayud ang mga anak o mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba, miingon siya, kung tinuod gayud nga manahimuot ka kanako hangyoon ko ikaw o Ginoo sa pag-uban kanamo, gahi gaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasayloa ang among pagkadaotan ug ang among kasalanan, ug dawata kami ingon nga imong nang katawhan. Ang Ginoo miingon kang Moises, maghimo ako kasabutan nga uban sa katawhan sa Israel, sa ilang atubangan, buhaton ko ang mga milagro nga wala pasukan masaksihi sa tibuok kalibutan. Ang tanang tao makakita sa tanan nga buhaton ko alang kaninyo. Ang akong buhaton kahibulungan kaayo, tumana ang mga sugo nga ihatag ko kaninyo karong adlaw. Abugon ko ang mga Amorihanon, ang mga Kanaanhon, ang mga Hitihanon, ang mga Peresihanon, ang mga Hibihanon, ug ang mga Jebusihanon. Ayaw gayud paghimog bisan unsang kasabutan sa mga tawo sa nasod nga inyong daadtuon, kay kini mahimong bitik alang kaninyo. Hinuon gub-a ang ilang mga halaran ug ang balaan nilang mga haligi ug pamutla ang sagrado nilang kahoy. Ayaw kamo pagsimba ug laing Dios, kay ako si Yahweh, abubhuan. Ako, Diyos nga bubhuan. Ayaw kamo paghimog bisan unsang kasabutan uban sa mga tawo sa nasod nga inyong adtuan. Kay sa higayon nga magsimba sila sa ilang mga Diyos ug maghalad og mga sakripisyo. Dapiton kamo nila ug matintal kamo pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad nila sa ilang mga Diyos. Tingalig pasang pangasawon sa inyong mga anak, ang ilang mga anak, ang ilang maasawa mudani unya kanila sa pagsimba sa ilang mga Diyos ug mag-angin sa inyong mga anak sa pagluib kanako. Ayaw kamo paghimog mga Diyos gikan sa tinunaw nga metal. Tumana ninyo ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Sumala sa giingon ko kaninyo, kaon kamo sa pan nga walay patubo sulod sa 7 ka adlaw sa bulan sa Abib, kay niana mang bulana mibiya kamo sa Ehipto. Ako ang panganay sa tao ug ang panganay sa mananap, ang laki nga panganay sa inyong kahayupan.
apan kinahanglan lukaton ninyo ang panganay sa inyong asno pinaagi sa pag-ilis ni inig karnero. Kung dili ninyo kinibuhato lukaton, balia ang liog niini. Lukata ang panganay ninyong anak nga lalaki. Kinahanglan nga ang muduol kanako magdala og halad. Magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ayaw pagtrabaho sa ikapito nga adlaw, bisan panahon sa tingpugas o ting-ani. Tumana ang kasaulugan sa pagpangani, inigpangani ninyo sa unang bunga sa trigo. Himuha usab ang kasaulugan sa mga balong-balong sa katapusan sa tuig. Makatulo sa usa ka tuig kinahanglan nga ang inyong mga lalaki muatubang aron pagsimba kanako, ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Human ko abuga ang ubang katawhan, ug human ko dugangi ang gidakon sa inyong yuta. Walay moilog sa inyong nasod sa panahon nga moatubang kamo kanako. Ang Ginoo, ang inyong Diyos, katulo sa usa ka tuig. Ayaw gamita ang pan nga may patubo inighalad ninyo mananap, ingon nga halad alang kanako. Ayaw isalin hangtod sa pagkabuntag ang bisan unsang mananap nga giihaw panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Dad-a ngadto sa akong balay ang labing maayo sa unang abot sa inyong kaumahan. Ayaw ninyo lutua ang nating karnero sa gatas sa iyang inahan. Ang Ginoo miingon kang Moises, isulat lang kini nga pulunga kay pinaagi niini naghimo ako kasabutan uban kanimo ug sa Israel. Si Moises nakig-uban sa Ginoo sulod sa 40 kadlaw ug 40 ka gabii ug wala siya mukaon o moinom. Gisulat niya diha sa mga papan ang mga pulong sa kasabutan nga mao ang napulo kasugo. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai nga nagdala sa duha ka papan nga gisulatan sa napulo kasugo, wala siya masayod nga nagdan-ag diay ang iyang naong gumikan sa iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Sa pagtan-aw ni Aaron o sa tanang katawhan sa naong ni Moises, nakita nila nga gadan-ag gini ug nangahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises. Miduol kaniya si Aaron ug ang kananang pangulo sa katawhan ug nakigsulti si Moises kanila. Human niadto miduol ang tanang katawhan sa Israel ug gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya didto sa bukid sa Sinai. Human si Moises makigsulti kanila, gitabunan niya ang iyang naong. Apan, inigsulod ni Moises sa tulda aron sa pagpakig-atubang ug sa pagpakigsulti sa Ginoo. Kuhaon niya ang tabon hangtod nga mogawas siya sa tolda. Ug inigawas niya, sultihan niya ang katawhan sa Israel sa tanan nga ipasulti sa Dios kaniya ngadto sa katawhan. Ug nakita nila nga nagdan-ag ang iyang nawong. Unya tabunan na usab niya ang iyang nawong hangtod sa sunod nga higayon nga makigsulti siya sa Ginoo.